Nga pa bro, rabain. Ket umay ko maumutang bro. Ano nga po bro? Ket kasting kami ti istorya na bro. Ket tatay tumawag ni ading ko. Ket ti kunana Manong, diti karuba tayo nagpa-birthday da. Ket agreter nga ni tata da kunana ket medyo bungga kano ti pinaala da bro. Anak ka di ti pinartida ko mo ta. Ket ti kunana ni ading ko nagpartida kano ti dua nga baboy kin talo nga kalding bro. Ket tatang ko na mo ay ket mayat ading ko no nagpartida ti kastat ure ta adudat abroad mamin ano la kanya da deta. Ure ta euro kwartada ko na. Amom timbaka na bro ni ading ko. Ano bro? Pabak te nga raw kunana. Anak nga kayam ko sa wangag pabak te ading ko kuna. Ket ni tata manong kunana. Agberde ton lawas ta. Alang nga pabak tayo kunana. Kamadi na manong no pabak te kanyada. Ket no hante nga lampasan no lampasan deta handada kamadi na. Kunana bro. Alang nga mga itulad mo deta pinartida nga do nga baboy kin lokal di ba? Anang tula ibagbagadan agtutulad ka kunada na. Sano kurang ta pinartim kanyada kamadi na. Sika maperdi manong kunana. Bakay bagada nga awang makarkwartam kunana bro. Nakiktuta ka, diyan nakasaaw. Kamti kunak, anak ka di ti planom ading ko kunak. Talpas ta planom manong kunak naman tay. Iba ka man anak planong art ading ko kunak. Ti kunana bro, nakakanbas ka na ti cater. 300 packs, apauna yan. Dinamag ko Api na aduman tatalo ka, sukat kataon ading ko kunak. Dududuating ang karuba kunak bro. Kunana, baka ka na umay, di kita barkada, naging batch na. Doon ang barangay bro. Kauna, doon ka barangay, perme 300 ka, dinamak. Doon ang barangay bro. Mano kunak, bayad na ka di ading ko kunak. 50,000 kunana. Dinamak ko, pinagnirang kunak. 25 nga putahe manong kunana. At ano, sangsanga pulo nga putahe, baka anak na ganan. Baka tay Ilocano nan. Maumay da ka naw. Baka masuya da. Iso nga, 25 ka naw. Diyan nakasauna. Sa kunana bay, nakakanbas nakpayin manong dete lechon, dete native. Kunana na, nimimas ka no ti native, ta basit ti tabana. Dua, kunana. Dua ka. Una, dua, kunana bro. Kanakiktuta ka. Apay dua, kunana. Dilamag ko, apay dua ading ko, kunak. Iyalam pa ni nana manong. Dito pauyo ko nana. Urag birthday ni tata. Iyalam latan nana ko nana. Isa ko nangalamad deta. Doon nga baboy. Nga lechon. Sa nangalapay ti nangalapay ti doon nga cake. Dinamag ko manin na bro. Apay doon nga cake. Kuna naman nila bro. Dindo ang pauyo ni nana manin manong ko nana. Narabaw ti karit ni nana ko nana. Iso nga ayap paunay. Doon nga cake tinalak ko nana. Iso nga aya jaklat nagsasauna. Sa nangalakan upay tiyan ng pro. 20 nga kis nga beer. Ay po. Apay beer ating ko kunak. Alang ang manong kunala. Di ka naman di talag pa-birthday ka. Ginlangin empet in inuman da. Di mga babain da kunana. Inuman ti agapot akampusan to kunana kaya indayin. Apauna yan. Birthday mo tatano sosyal kunana. 20 nga kis bro. Sana yung baka nangalapay ka no kumbaw. E talo oras ka 20 mile. Nalakapik, hindi dito manong kunana. Apaw na yan. Kamanaw. Ti utangag ka. Tikater, 50. Bro, utangam. Tikater, 50 mail. Titilit taon. 10 mil ti may sa 20 mail. Titi cake, 10 mail. 80,000. Titi bear, 20 mail. Sa nga gasaw, sa ti kumbo, 120. Sana ko na. Yan ay nakalata ka 150, tayo narigak ka no ti makapkapusan no, di kasta, agala-ala no, iso dati, celebra, iso ka, 150,000 kumautang bro, Awang bro, awang kanya bro. Awan, apin awang kuma. Aya po. Iso nga, ay na, iso nga da kayaw. So, gawit ka bro. Iso nga da kayaw, dita abroad. Dia method. Dita abroad, hanggang nga, ibat ti kwarta. Dukas talay si cerebral tayo. Kauri kita natin nga Pilipinas, amuyo, pera dalos benos, di kita da Pilipinas. Kaya dalang mapasakluhan, di kita karuba da, naapal da, iso nga pang-asi, nga daday nga da abroad. Kontrolin tayo.
Kakaasi tayo kakabsat king kakayem. Iso ka dakay mo dita da Pilipinas Hanggang kap apal dita karubayaw. Mapugsatan nak ti urak dakit king basol. Kasano man namin detan ha mga importante ti handa. Ti importante no kasano yung i-celebrar deta Paskang birthday man uno na klase. Iso nga dakayo. Ura kitan nyo. Ura kitan nyo pa lang.